ngayong adlaw, aloranon. Nata karon diri sa barangay Lawaan. Gipahigayon diri nga mga urok meeting karong hapuna. Thankful ta nga nakaabutan diri sa barangay and uli makatagamay sa atong mga mensahe sa ilang mga urok meeting. Og kini ang inyong ubos nga higala, Ernie Pipit Mutya Padiranga, numero 8 sa mga balota pagkakonsihal sa tumahal nga lungsod sa Loran. Tagang salamat, mabuhay, Loranan.